For today's ulam, kakabsat ko nga inrap. Kay musilat nga tarong. Baby eggplant. Nagbabatit niyo. 1 inch, 2 inch. 2 inch. Titi, naimas kakabsat ko. Titi tarong nga, haan nga mabalin nga, ilakon takunada nga redrejekon ngem ay nanumarang mana. Naimas. Ita kinabaset. Don't judge the book by its cover nga kunada. Bakbutan tayo, timpag lang adawatan man dagiti karubakon nga nalay nga agitaya ti malmalukong. Layat mo pa pariya. Ni, Mas ngelo ko dita, pinakbet. nagalam. Jay, kataltalunan, ikaw bakbakiran. Ni, ay mo naglalang to niya. Oh, at dapat ti grasya nang dansa nga ibaga. Talagi tay-tayat malukong ti kukunda kat pinadawatan dak ti pariya, nabibilog si kayo na nalulukmog nga kwa nga bababek. Sakto mo day ti tarong ko ay nakat kay musilat, babasit mo ay kat ag partner dan Angko ikatan day ti kabut na nati. Ini ti agamore ti musilat nga tarong. O ikatom lang dagita koro-korona na. O tapos iwa ang mga asta. O. Jaran, o di bawan igas na. Mate, skin, bawang, kinikan tayo ti bagoong. Anay titi, kadaanan nga, pinagluto ti pinakbot dito, ayan mi. Ti, laukan tayo ti tinapa nga, natangken, tinapa ti Cagayan Valley. Ipasok tayo. Solo nga, tarong nga, babatit. Awan ti, other nga gulay nan. Kan tayo ti paminta, tano kwa, mas lalo unimas. Mantika, tano lumanit-lanit mo't basit. Ay, apo mo, tero na lang pa yung brown out, di mas lalo ka kasi dahil di kayo mo silat nga tarungbon, nasapsap nga tanan. Ay, apo, hindi bale na imas maglatati tarong mo rin, naloto ti kwa, nasapngot. Ampay nga naloto ko, at agitaya ti palang ganitan ni. Ampay nat atyanan niya, kano makaurura yun, kailangan na kano ti manganan. Kat kailangan patyanan ate tamas na imas no kumukumbot kinat atyanan. Musilat nga tarong. Masan ti tarongon. Babasit nga na imak. Presko ti likod. Kamangalam. Diyan na babasit nga tarong. Kapag mo dumawat ti tarong, sayam-samot na malukong mo. Pudno, yakunada nga naimas si kay musilat nga tarong, baby eggplant. Paunay na lima, saka sa 20 kape. Rawat ka mo.